Mga nangumpra ng mga senior citizens padayong nahinaot nga mapatuman sa administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos ang pag-us-us sa presyo sa mga palaliton. Ang reporter Femari Dumamo. Kay paghulagway nila nga kun sa 5 ka tuig ang nilabay, magbaguod pa sila sa pagbitbit sa kinumpra nga 500 pesos ang balor. Karon, halos maghayon-hayon na lang sila. Sama nining 62 anyos nga housewife nga matud niya tag sa kakilong lamas ug utano ng iyang mapalit kaniadto. Apan karon, tag 1/4 na lang sa kilo aron mapaigwang iyang 500 pesos nga igkukumpra. Nakapalit siya og pipila ka buok nga sibuyas bombay, ahos, repolyo ug carrots nga nasud sa gapayng plastic. Nakapalit usab siya og plastic nga sundanan alang sa sudan ug ang pang-snacks alang sa iyang apo. Samtang kining 76 anyos nga ganahang mukaon og pansit, matud niya nga halos mahurot gyud ang iyang 500 pesos sa pagpalit sa mga sangkap sa pagluto og pansit. Sa sibuyas, ahos, sayote, repolyo ug carrots nakabayad siya og 380 pesos. Wa pay labot ang paliton nila pansit. Nakapalit usab sila og 1 ka kilo nga brown sugar. Samtang sa mga palilitong bugas dinhi sa Carbon Market, tanang presyo nagpatuna sa tag 50 pesos pataas ang matag kilo. Ning laing State of the Nation address ni Presidente Bongbong Marcos karong Lunes nang hinaot ang mga konsumidor nga mahatagan na og katumanan ang mga saad sa kampanya niini nga paminusan ang presyo sa mga palaliton. Mahal giro no, di ba mahal mother? giro, mahal. Grabe, ang ato nga minus gid ang kuan. Ang mga palaliton ba napangitaan syud ka ng paagi. Wala oy, ni mahal man. Di naman kay ko kapalitan ni kay mahal naman ni kaayo. Pila ganya day 160, 150. Oh. So sa imong panawagan ni ko sa mga yanong Pilipino. Ang panawagan ako, hinaut nga mo us-us na yung mga palitonon. Oba ni Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.